I'm a rape victim. Good day to all readers, admin and staff, and everything behind aning a page. I'm somewhere in Cebu. An avid reader pod kayo ko ninyo. Na-inspired ko pagkabasa na ako sa story sa matag usa. Kanya-kanya jud ay taninyo og kaagi sa kinabuhi. I just wanna share this experience of mine too para sa tanan. Sa makita ninyo sa pinakauna sa story, I'm a rape victim. Dili man gusto sa kong uncle nga i-share ni sa inyo ha, kay matud pa nila, kaulawan daw sa ako ang apart. But I told them nga dili ko magpaila sa ako ang tinuod nga pangalan, and besides, na ako'y natutunan sa ako ang kaagi, so why not ako ang i-share para naapod ma-inspired sa ako ang story. Just call me Jenny. I'm 24 years old na karon ug na ako'y anak nga kambal. Single mom pud ko. Bata pa ko, wala na ko'y nailhan nga mga ginikanan. Gipadako ko sa ako ang uncle, si Uncle Jeffrey. Butan kay ni ako ang uncle ug wala ni asawa ug wala po ni siya'y anak. Mao nang pinalangga jud kayo ko ani niya, and besides, siya pod ang nagtrain sa kuha gikan sa pagkabata. Pari manggod ni siya. Nay one time gikan ko sa simbahan, nag-adto ko kay uncle kay ana siya, iyaha kong tagaan og allowance para sa akong pag-eskwela. Siya may nagpa-eskwela nako. I'm just 20 at the time. Samtang nag-commute ko pauli, na flat pinakalit ang jeep nga gisakyan nako. So wala mi laing choice nga mga nanakayan kundi ang maghulat og mahuman ang pagbulkit sa jeep. Duha ka tiguwa nga babae og tulo ka dalaga ako ang kauban. Ikaunom ko og ikawalotong driver o konduktor. So natagbaw may ginulat kay last trip naman to ba. Then after 1 hour halos nahuman ang pagbulkit, nakasakay mig balik. Pero sudlunon pa man good kaayo ang ako ang gisakan nga balay. So gabi naman kaayo, maunang nagbaktas na lang jud ko pasulod kay wala na'y tricycle nga nakatorno. Naa may kotse si uncle pero guba pod og under repair pa. Samtang nagabaktas ko, bugnaw kaayo ako ang paminaw jud. Nanimbawot jud ang akong balahibo samtang nagapadayon ko. Kana ganing paminaw nimo nga naay nagatanaw nimo. Mao to nagdagan na jud ko kadugayan sa kakulbaan ako. Wala ko nakabantay nga poste na diay ako ang nabanggaan. Sakit kaayo akong agtang ato nga time. Pero ni samot og kalimbawot ako ang balahibo nga naay ni gunit sa akong braso. Nagsigi kog limbag nga makahawa ko sa iyahang kamot kay sakit jud kaayo iyahang pagkagunit sa kuha. Naghilak nako. Then naay katawa nga ako ang nadungog. Ako ang gikapkap dayon ako ang cellphone sa akong bag ug nag-ispat ko sa iyahang nawong. Aha ka jud. Ako man di aing igagaw nga si Brian. Hoy gaw. Naunsa man ka nga pati puste banggaan man nimo. Mao na siya'y ingon sa akong igagaw nga si Brian samtang nagkatawa siyag taman. Kulbaan ako si Muha oy. Nitingog unta ka nga ikaw nagaw. Nisyagit na jud ko sa ko ang kalagot niya. Ug mitubag si Brian nga ratulon manggod kayo ka oy. Gihulat ta ka sa kanto kay gabi na wala pa ka nakauli. Nabala ka si mama nimo. Naglagot jud ko niya og taman ug ang buing gasigi ra gyud og ngisi. Pagka na lang jud, abi na kog mamatay na kog taman ba. Wala na jud ko sa ako ang buot ato nga time kung unsa akong buhaton kung mao man galing. After ato, siya na ang nagahulat nako sa kanto basta gabiin ako makauli. Labinag, nag-eskwela ko. Nakoy uyab pero LD Army kay taga Manila. Si Ryan, graduate sa pagkasiman. Wala pa man siya ni sakay, mao nang nagpundo pa siya sa balay nila. Pila po to ka months nga siya maoy perme na akong kauban. Og nahibal-an po nako nga ginabayaran di ay siya ni uncle
para muhatod og maghulat nako. Ay ang kalungkoy magpabayad pa jud di ay. Bantog ra kay butan kayo sa kuha. Nay usa ka gabi nga ni-text siya sa kuha nga dili daw siya makahulat sa kuha sa kanto kay nagdula siya og basketball ug didto siya matulog sa iyahang ka-team. Pasayohon ra ko niyag uli para dili ko maabtan og ngitngit. Pero naghangyo ko niya nga sunduon ko palihog kay naa ko'y project sa school. At the same time, nag-practice ko for our pageant. Yes, usa ko ka beauty queen and I'm a title holder. Miss 2018 biajud ko sa moang school. Taas ko, ug tama ra pod akong lawas para sa beauty queen. Ug naapod ko'y panlaban kung pautokay lang jud. Bisan wala ako'y ginikanan nga nailhan, thankful ko nga naa akong angkol nga pare para nako mutabang. Ug supportive jud kaayo siya nako. Labinag sa pageants nga ako ang ginaintiran. Subalik ta, sige ko hangyo kay Brian jud nga magpahulat ko kay ngit-ngit na jud ko makauli ani. Pero wala na siya ni reply. Motong naningkamot pod ko nga makasayo ko, pero dili jud ko pasayuhon sa akong handler kay last practice na daw namo. So wala ko'y choice gyud. Nagbaktas ko pasulod ato nga time, nakapantalon ko og naka-heels that time kay wala na ko nag-ilis kay nagdali-dali jud ko uli. Nalipay kay ko nga nakaabot ko sa may gate namo. Then suddenly, naay kamot nga nigunit sa akong baba sa akong likuran. Dili na ko makita kay dili ko makalingi niya. Kay iya hapod nga gigunitan na ako ang mga kamot. Gusto jud nako nga mosyagit, pero dili jud mulabas ang akong tingog. Until nawala nako sa penimuot, wala nako kabalo sa sunod nga nahitabo. Naalimpungatan ko kay nakabati ko og pamugnaw sa akong lawas. Pagmata nako, hubo na diay ko tanan. Ako ang mga sanina, nakita nako sa kuarapong tapad. Nagbakho ko og hinilak ato nga time. Didto pa ko nakaamgo. Gi-rape na day ko. Sakit kaya akong kalawasan nga murag gibunal-bunalan ako ang mga kabukugan. Dili ko halos makatindog kay naghubag ang ako ang private part. As in guys, sakit jud kayo. Wala ko nag-expect nga makuha ra ko ang virginity sa inani nga paraan. Nagsige jud ko kinilak samtang nagsulob ko sa kuang sanina og pantalon. Wala na gani ko kabalo nga baliktad di ay ang akong pantalon pagsuot. Ug ang ako ang sanina kaysa likuran ang ako ang paatubangan pagsuot. Nagbaktas ko nga nakatiniil nga bungkag kaayo ang ako ang buhok ug wala ko kasabot sa ako ang bation. Wala na pud nako nakita ang ako ang bag kay manawag unta ko. Nagbaktas ko hangtod nakauli jud ko sa moang balay. Pag-abot sa may gate, nagtiniabaw jud kog taman hangtod nilingkod ko sa ako ang paghinilak. Gisumbag-sumbag nako ang moang gate. Then niabri to og nakita nako si Brian. Natingala siya sa kuha kung ano. Gidali dayon ko niya karga o gitawag niya iyahang mama. Kung sila pa'y paistoryahon sa ko ang kahimtang ato nga time, tulala daw kaayo ko. Dili daw ko mukaon o dili daw ko matulog. Sige ra daw ko hilak. 1 week ko bag-o nahuwasan, pero still, depressed kaayo ko ato nga time. Dili na ko madawat ang nahitabo nako. Og sige ra kog damgo sa nahitabo. Wala ko naka-join sa pageant tungod ato. Kinsa pa may gusto mo labas kung may ato ka. Nahibal-an tanan sa moang barangay ang nahitabo sa kuha. So unsa pa man di ay, instant star ko sa moang lugar. Lingi didto, lingi dinha. Ako ang pangalan imuhang madunggan nga ilahang gistoryahan. Ako ang ginaingatan nga fame ug crown na sa beauty queen nahugno tanan sa isa ra ka gabii nga panghitabo sa kuang kinabuhi. 3 weeks after, gipadali ni Angkol ang kuang case sa mga pulis ug naa sila'y lead na sa rapist kay naay CCTV footage sa usa ka tindahan didto.
Pero dili pa di ay natapos dinha ang tanan kay nahibal-an nako nga buntis ko. Guys, nakahilak ko og taman sa tanan nga akong nahibalan. Bugat para nako tanan ang panghitabo. Imposible kaayo nga mabuntis ko nga kasara ko nahilabtan. But the doctor says, possible that my rapist used me many times ug mao'y hinungdan nga nabuntis ko niya. I swear guys, nigakuskos sa doktor asking her to abort my baby. Dili ko gusto magsabak anang batang dili nako kaila ang amahan. Ug usa pa, wala ko nangandoy anang bata sa kuang tiyan. Demonyo siya para nako. Siya ang hinungdan nga nagkaletse-letse ni ako ang kinabuhi. I stopped my studies. My boyfriend kay nakigbulag nako. Ginalibak ko sa tanang tao ug labaw sa tanan. Nipalayo ako ang mga kaila nako sa kuha. Even my best of friends, they keep on avoiding me. Unsa na juday ko katinunglo nga inganaon ko nila. Unsa na juday ko kadautan og kahugaw nga magkasinati kog ingani. No, I can't accept this baby. Never in my wildest dreams nga padukoon nako ang bata sa kontihan. I need to find way nga malaglag ni siya. Nagkontak kog abortionist pero tanan ni balibad after knowing that my uncle is a priest. Kay ilado kayo akong uncle as a priest. Nisamot ako ang depression that time. Nipayat ko og maayo. Mangita jud ko og way nga malaglag jud ang bata nga dili makabalo ang akong uncle. Nag-inom kog antibiotics. Sige na kog sumbago na kontihan. Ginaipit na ko. Usahay tuyuon na kog dili ko mukaon para gutomon kog taman na. Nya mukaon man ko pero junk foods ako ang ginakaon. Akong uncle na balaka nagmaayo sa kuha. Giingnan ko niya nga didto sa daw ko magstay sa usa ka place sa mga sexually abused nga mga babae pero dili ko mosugot. Kay basin mahibal-an pala nga buntis ko. Nagkulong ko sa balay namo. Ako ang auntie o gigagaw mo duaw nako pero dili jud ko pakita nila. Sa kwarto ra jud ko mo syagit ra kog istoryahan ko nila. Si Uncle Pod kay nagpa-follow up sa ko ang kaso sa police station. Ginobanan man ko nilang ante permi pero pahawaon nako sila kay kadto nga time dako na jud ang ko ang tiyan ug maklaro na bisag 2 months pa man unta to. Nay one time nga gasakit jud kaayo kon tiyan. Nya gidugo ko. Lipay kay ko sa kong gibati kay abi na kog nakuhaan ako. Wala gihapon ko nagsaba sa kong auntie og igagaw sa kong pagdugo. Bisan og sakit na kayo kong tiyan jud. Dol ra manggod among balay sa ilaha. Dikit ra. So mahibalaan jud kung naay nahitabo nako og kung mosyagit ko. Ako ara jud nga ginaagwanta ang kasakit bisan og lami na kayo isyagit. Pero dili na jud nako magwanta ang kasakit ni syagit jud kog taman. Dali-dali og dagan akong auntie og igagaw sa kuha. Naunsa man ka Jenny? Gidugo ka? Kadaghan ba na? Unsa man na? Dysmenorrhea? Mao nay mga pangutana sa akong auntie. May tubag ko. Nga te, sakit na kayo te. Ako ang tiyan og puson. Dali dayon kong gikarga ni Agaw Brian palabas samtang gatulo pa ako ang dugo. Nakahigda ko sa kama sa ospital nga nihikap ko sa kuang tiyan pagmata nako. Ako gyud siya nga gipanid-an og naabadyoy natanggal sa kontiyan. Nakita nako nga nilili si auntie sa may pultahan. Then nisulod dayon si uncle. Nganong wala man ka nag-ingon nga buntis ka? Mo nay pangutana sa akong uncle nako. Mitubag ko nga para unsa man pudkol. Demonyo man gihapon ni. Og sa kalit, nilagapak ang kamot ni uncle sa kuang aping. Wala ka gingilngigan sa mohang gistorya Jenny? Oo, na-rape ka. Pero walay sala ang bata sa nahitabo sa moha. Tinudluan ta ka sa maayo. Nya karon, mahibal-an ako nga gusto ni mo ipalaglag ang imuhang mga anak. Ako ang mga anak, mao na akong pangutana sa akong uncle. Kambal imuhang anak.
ug miingon ko nga naahak na jud. Duha pa jud sila nga naa dinhi sa kontiyan. Ug miingon akong angkol nga dili ta ka masisi sa imong gibati. Pero palihog lang. Ayaw jud idamay ang mga bata sa tanan. Inosente na sila. And besides, nadakpa na ang ni-rape sa imuha. Unya, malipay na ko anakol. Padto ato dinhi kaya ko ang ipalamon siyahan ning bata sa kontihan. Sa kalit, ikaduha na pud ko nasagpaan ni angkol. Wala na ko'y maistorya ni mo dyan. Ambot, dili na ta ka masabtan. Kung kabalo lang ka, kung kabalo lang jud ka. Mana siya ingon sa ko ang angkol. Nihila kog taman paglakaw ni angkol. Dili nila kayang sabton na ako ang kaagi kay wala nila na try nga na-rape silag tao. Wala sila nakatry nga ma-depressed. Wala sila nakatry sa kasakit sa kong gibati. Nawala tanan sa kuha tungod ani. Tungod aning mga bataa nga nasa kong tiyan ug sa walay ayo nilang amahan. Sa kong paghilak ug maayo, nidol akong igagaw nako. Sorry gaw, ako maoy hinungdan sa tanan. Kung gisundo pa unta ta ka jud, dili unta may nani. Ug mitubag ko nga, pahawa dinhi sa kong atubangan. Ayaw ko ninyo istoryaha sabi. Naglagot pa ko ninyong tanan. Nihawa siya nga naghilak. Naglagot jud kog taman. Nagsige jud kog hinilak hangtod nakatulog kog hinilak jud. After nako nakamata kay nag-inom dayon kog tubig. As in, daghan yun kaayo kay giuhaw yun ko. Basin sa ko aning paghilak. Gigunitan nako akong tiyan. Nakahinuklog ko kadyot. Unsa kaha og nakuhaan na lang unta ko. Unsa kahay bation na kog mahuman na ni tanan. Then naay ni tingog sa ko ang likuran. Gaw, nilakaw na si mama og angkol kay nag-adto sa prisuhan. Mao ba? Mayo noon kay dili ko gusto makikitag tao karon. Napamangi ka dinhi. Mitubag si Brian nga wala may magbantay nimo. Ayaw pagod pag minalita dyan. So ako'y maldita ron. Sige, istoryata. Kinsang sala nganong naingani ko. Di ba ikaw anak ka? Kay wala ko nimo gisundo. Unsa may gamit anang kwarta ni angkol pagbayad sa imuha pagsundo sa kuha kung biyaan ra ko nimo tungod sa imuhang barkada. Mitubag si Brian nga dyan, unexpected manggod to. Kinsa man po'y mangandoy ana nga panghitaboa. Ambot nimo, naglagot ko nimo. Kung gusto ka mapasaylo ta ka, uban ko. Ahata, mo na'y pangutana ni Brian. Ipalaglag na ko ning demonyo nga naa sa kuha. Wala ka kilati? Mopatay kag tao? Anak pa jud nimo? Mo na'y ingon og mga pangutana ni Brian sa kuha. Unsay anak ug unsay tao? Tao bagud uroy ni nga dili man. Naglingo-lingo si Agaw Brian sa ko ang giingon. Isumbong takang angkol kung maging anak gihapon ka. Mo na'y ingon ni Brian. Ug mitubag ko nga, isumbong, maayo noon og pati ako mawala na. Nihilo ming duha, pero nagatulo gihapon akong luha kay dili pa jud nako kayang dawaton ang tanan. Nagsige na lang kog imagine nga what if wala to nahitabo. Siguro na enjoy nako ako ang life karon. Siguro naka-enter ko sa pageant. Siguro uyab pa mi sa ko ang ex. Siguro daghan pa kaayo kog mga amiga. Ni isa sa ilaha walay nagpabilin. Wala man gani ni duaw na ako sa ospital. Taod-taod, niabot si angkol. Iyahang kauban si ante og ang doktor. Dali-dali dayon kog pahid sa ko ang luha. Mingon akong angkol, nga dyan, kailangan ka nga mag-undergo og mga lab testing. Para unsa pa, manay pangutanan nako nila. Mingon ang doktor, nga we have some speculations that you are a possible HIV positive. Nisiga ang mata ni Brian, pati ako, natingala. Unsa? Ngano? Ngano angkol? Manay pangutanan ako. HIV positive ang nag-rape nimo. I'm worried that basin madamay ang imuhang bata. Wala ako katingog sa kuang nadungog. Gipalingkod ko sa wheelchair pero nagpiglas jud kog taman.
Nagsige jud kog hinilak bisan sakit pa kayo ko antian. Mura kog mabuang sa kuang nasairan. Dili man goro ni tinuod. Gusto nako mo mata ani nga damgon ako. Nagbakho ko nga nagkulong ko sa kuang kwarto after nako nakauli. Wala nako ganahi nga mugawas, mukaon o bisan makig-istorya og tao. One day naay ni abot nga usa ka babae sa moa. Kauban siya ni Uncle. Wala jud ko nagpakita. Ingon ni Uncle, psychologist daw to para makatabang sa kuha. Pero dili tawo ako ang gikinahanglan. Nanginahanglan ko nga mag-inusara. Wala jud ko napugos ni Uncle kay basin makuhaan daw hinuon kog pugson ko niya. Pila ko ka days nga dili ko magistorya nila. Mubaba ra ko sa kusina kung gutomon ko. Monitor ko ni Uncle kay basin ipalaglag na po daw nako akong anak. Naghangi siya og leave para matutukan ko niya. One time, gisaka ko niya kay pailison ko. Mingon akong Uncle, pag ilis dyan, payata na tawo nimo. Ayaw pasagdi mo ang lawas nak. Mag-unsa man ta, mao ka na ako ang pangutana. Moadto ta sa korte. On trial na imuhang kaso. Mitubag ko, nga kamura. Wala ko'y plano nga makita atong buing nga ni rape ug nagtakod na ko og sakit. Sugod na pod og tulo ako ang luha. Mingon akong Uncle nga dili ini mahuman ug dili ka magpakita ug magtestify sa mong side. Dili pa ba sakto ug nabuntis ko niya ug gitagaan kog sakit? Dili pa ba igo tong sakit nga iyang gihatag sa kuha? Giguba niya akong kugmaon. Pati akong sarili kay iyang gidugmok nga daw sama kog bato nga walay mabuhat sa kamot sa dotang tao. Dili pa ba na igo para makulong siya? Umingon akong Uncle nga please Jan, kailangan ta mo sunod sa balaod. Nagmingon ko nga, mas gusto pa kog mamatay ko, patiya na lang ko ninyo. Gigakos kog maayo ni Uncle, wala jud na dayon ato kay wala jud ko ni adto. Months after kay nagadako na jud ako antian, wala kabalo silang Uncle kung unsa nga kalbaryo ako ang nagian. Dili na ako kayang dawaton jud ang mga bata. Na ako'y plano nga inigpanganak nako ako ang ilabay sa basurahan o unsa ba akong buhaton para lang mawala sila sa akong kinabuhi. One time na ay niabot nga bisita nako. Unexpected nga niabot ako ang ex from Manila. 5 months na akong tiyan ato nga time. Nag-inistoryahay mi og naghilakog taman siya nga tubangan. Gi-accept niya ako ang situation. Nag-sorry siya nga wala ko niya gisabot at first. Yes, nagbalik mi pero wala pa nako giingon sa iyaha ang ako ang result sa lab test nga positive ko sa HIV. Kadto nga time, natagaan kog panahon nga ibalik ako ang panlawas. He forced me to accept the babies og iyaha pod i-accept ang akong anak. Ginaubanan ko niya sa korte o ginagakos ko niya kung magsigi og hilak sa kuang kalagot kung makakita ko sa nag-rape nako. Lami jud kaayo siya patyon. Adik kaayo og nawong niya magsige rag ngisi matubang nako. Dili jud nako mapugngan ang kuang kalagot. So hangtod nga nakulong jud ang rapist og nakapanganak nako. Boy and girl ang akong baby. After a week, gilab test pud sila to know kung positive ba sila. Tungod sa love sa kuang uyab, nadawat ra pud nako sila. Kay tuod, inosente man sila. Nagsigi kog hilak nga unta dili sila madamay sa sakit. Unta, ako ra. Dili na sila ma-inter pa. And thanks God, they are negative. Na daw case nga inana jud. Og si Mike, siya mo'y nag-alaga sa amuang anak while nag-treatment ko sa kong sakit. At the same time, nagpa-psychologist nako. Pila ko kamans nga nalayo sa ko ang mag-amahan before ko na-declare nga HIV negative nako tungod sa ko ang pagkugi nga maayo jud ko kay naa ko'y mga inspirasyon. Pag-uli na ko sa balay, natingala ko nga si Agaw ang nagbantay sa ko ang mga bata. Nikis ko sila hang agtang samtang natulog sila. Unang utan ako sa kong igagaw,
Si Mike gaw. Wala ba day kagiingnan? Muna'y tubag sa akong igagaw. Wala biya. Unsa di ay? Nibalik naman siya Manila, tong niaging adlaw pa. Wala ligi siya nag-ingon na ako. Mingon akong agaw. Agaw. Kanang niadto manggod dinhi iyang asawa. Gipauli siya kay idemanda daw siya dili siya muli. Dugay na akong gitutukan akong igagaw kung nagtinuod bagyod siya tubag nako. Og nihinay og tulo akong luha, hantod ni bundak na jud ang dagkong patak niini. Dugay before na dawat nako ang tanan. Kana ganing feel nimo nga gidula-dulaan ka sa panahon. Mura gidula-dulaan imuhang kinabuhi sa mga taong imuhang gigugma o gisalikan. Karon, 1 year na ako ang mga anak. Ginatabangan ko nilang angkol og agaw para maka-move on kog balik. Si angkol pod ang tighatag na kog kwarta para panggasto nako. Maayo na lang jud og sa akoa naliwat ako ang mga anak, dili sa ilahang amahan. Now, wala ko'y kontak na kay Mike. Kung mao man jud nga naa na day siya'y pamilya, na forgive na ako siya. At least, gipakita niya iyang suporta sa kuha ug siya ang hinungdan nga nibangon ko og otro. Gikan sa lapok nga ko ang gilunangan. Og sa amahan sa akong mga anak, na forgive na punta ka kung asang lopalop man ka karon. Naghikog manggutong nag-rape nako. Months after siya nakulong. Sa CR siya naghikog. Pila ka days before ako ang 24th birthday, gitawagan kong angkol nga moadto kog simbahan. Gidala na ko akong kambal kay maayo na lang makadula-dula sila dito. Naglingkod ming angkol sa usa ka bench likod sa simbahan. Ang kambal pod nagdula-dula sa may sagbutan kauban sa caretaker dito. Mayon akong angkol nga Jen, wala ba ka na kunohon na nga pangitaon imuhang mama ug papa? Ni-smile ko, naunta tong panahon nga depressed kayo ko. I wanna ask them kung anong gibiyaan ko nila. Kung ano wala man galing nako sila nakita. May tubag akong angkol, sultian ta ka sa tinuod Jen. Total, sakto na imong edad. Kabalo ko nga you're strong enough and you can fight every battles you go through. Kay gipadako ta ka nga naay kahadlok sa Ginoo. Unsa may angay na akong mahibal-an nila? Gusto kag pangitaw nako sila? Mao nay pangutana nako sa kong angkol. Mingon akong angkol, patay na imuhang mama Jen. Naglasla siya tong bag-o pa kaniya gipanganak. Siya ang kamanghuran sa tanan nakong igsoon. Ha? Ngano man angkol? She's just like you, Jen. She is a rape victim. Ug ikaw ang bunga ato nga panghitabo siya. Wala ko nagdahom nga maparihas ka sa kaagi sa imong inahan. Mao bitaw nga gibuhat na ako tanan para dili ka magpakamatay parihas sa imong inahan. Dili ko gusto nga ako ang pagmahay dati nga namatay imuhang inahan, mabalik na pod sa imuha nga kinabuhi. Ikaw na lang ang nag-inusarang handumanan sa akong manghod. Shock jud kaayo ko sa pagkahitabo. Wala jud ko katingog. Kung misumpay akong angkol, pasalamat ko Jen nga naka-recover kag balik. Pasalamat ko nga ni-fight ka ug nabuhi pa ka karon uban sa imong mga anak. Padayon lang Jen. Kay bisan loyo sa dag-om ug kusog nga ulan, naay adlaw nga musubang. Angkol, kung wala ko ni fight, unsa kaha ako ang gidangatan ron? Mitubag akong angkol, wala ko nasayod. Nahadlo ko nga mawala pud ka. Nitulo na ang luha ni angkol. First time nako siya nga nakita nga nihilak. Imuhang mama, siya ako ang pinaka pinangga sa tanan namo nga maigsoon. Siya ra ang taong nidawat nako sa akong pamilya. You don't know, but anak ko sa labas sa akong amahan. Og imuha rang mama ang naginusara nga nidawat nako. Imuhang ante nga inahan ni Brian, igsuon nako na sa side sa akong inahan.
Og wala jud ka gitry o palaglag si imong inahan after niya nakabalo nga buntis siya. Gihulat niya nga makaanak siya sa imuha bag-o siya naglaslas ug sa kuha kaniya gibilin. Na siya gisulat before siya namatay. O gusto pud niya nga kapangalan nimo siya. Ang imuha pod amahan nakakulong gihapon hantud karon. Kung gusto ka makita niya, pwede nimo siya duawon sa kulungan. Ricardo Abundap iyahang pangalan. Wala ko nakatingog jud. Nahibulong ko sa giingon ni uncle nako. Kana ganing sitwasyon nga parehas mo sa imong inahan. Dugay jud ko nagunahuna og lalom. Sige kog tutok sa langit nga nagatulo ako ang luha. Nakaingon ko nga salamat sa Ginoo nga nabuhi pa ko. Kay nabuhat pa nako ako ang dapat buhaton. Because it's not too late for everything. I need to get up and stand again. Dili lang para nako, kundili para pod sa kuang kambal. Og sa kuang angkol nga naay dakong plano sa kuang kinabuhi. Dili sa tanang panahon magpabilin ra ko nga inani. Dili sa tanang panahon magdugay ko og lunang sa lapok. I am a survivor, a fighter, and a mother of two. Dili na ko sayangan ang kinabuhi nga gihatag nako tungod lang sa usa ka panghitabo. I have family who loves me so much. O dili na dapat mausab ang nahitabo sa akong inahan. Nagpasalamat ko sa akong uncle nga nigunit nako till the end para patindugon kog balik. Wala jud ko niya gibiyaan. The day after tomorrow, nakadesisyon ko nga moduaw sa kulungan nga giingon ni uncle. Naay kulba sa ako ang apart kay mabalik sa akong unahuna ang nahitabo nako og sa ako ang inahan. Parihas mi nga rape victim og parihas mi nga nabuntisan sa mga rapist. Ang kaibahan lang, buhi pa ako ang amahan. Dugay kog hinulat sa gawas, bag-o na ay nitapad nako nga lalaki. Ikaw ang anak ni Jenibel? Nitango ko sabay tulo sa kong luha. Nakita nako nga parehas mignaw. Umingon na lalaki, ikaw day akong anak? Dugay nako naghandom nga makita ka. Og nihilak na pod siya. Nismay lang ko siya habang nagatulo akong luha. Og miingon ang lalaki, nga pwede ta kang magakos? Nitango ko sabay gakos niya. Gaan kayo kong paminaw sa kuang pagkakos sa kuang amahan. Kana ganing paminaw nga sa wakas naka-feel ko og pagbati sa usa ka amahan. Naka-feel ko og love nga dugay na nako nga wala na batian. Og dugay na nako nga gilong. Nangay siya sorry sa iyang nabuhat sa akong mama pati sa kuha. Gipasaylo naman ako siya sa panahon pa lang nga giingon ni uncle ang tanan sa kuha. Everyday na nako siya nga ginaduaw sa kulungan after sa panghitabo. Dili pa man pwede dalhon ako ang mga anak kay wala pa sila sa saktong edad para makita ilahang lolo. Pero nagaampo ko nga maabtan pa silahang apuhan ang ilahang pagdako. And I will gonna share sa ilaha kung unsa akong kaagi ug kinsa ang tinuod nilang amahan. Kay naapod sila right nga makabaloan na. Pero sa tamang panahon jud. Sakit man ang panghitabo sa ako o siguro sa tuang mga kinabuhi, pero dawato nato kay mao na may nahitabo. Wala man pud ni nato giplano o gigusto. Pero we need to find way to be free from that situation sa tuang kinabuhi. Dinhi na lang taman og daghang salamat sa inyong pagbasa ug pagpaminaw sa kuang story. God bless sa matag usa o God bless ani nga page ug sa admins. Mao kana ang confession nga gikan kang Jenny.